60 anyos nga babayeng magpapatigayun sa Barangay Babag Lapu-Lapu City napalgang wa nay kinabuhi sud sa panimay niini Sabado sa buntag. Tulis ang gisubay sa kapolisan nga hinungdan human mahanaw ang gibana-banang tunga sa milyon ka pesos nga koleksyon niini isip supplier sa karne sa merkado. Ani ang report. Nagkadugo na o giputos og plastik ang usa sa 60 anyos nga biktima dihang napalgan kini sa iyang anak nga nagbuyod ng way kinabuhi ilawom sa katre niini pasado alas 11 sa buntag niadtong Sabado. Dihang gihiling kini sa mga sakop sa scene of the crime operatives nasutang may samad kini sa tangkugo ug may mga samad usab kini sa bukton ug kamot timailhan nga misway pa pagsukol ang biktima. Apan nahanaw na ang gibana-banang tunga sa milyon ka pesos nga koleksyon sa biktima, isip supplier ug karne sa merkado. Nawa usab ang auto sa biktima, lakip na ang 24 anyos nga pag-umangko niini, nga mooy masugo-sugo niya sa iyang patigayon. Matod ni Babag Barangay Captain Eulogio Cesar Logi Manayon, kinsa lakip sa mga unang misusi sa crime scene nga nagpakitabang ang pamilya sa biktima nga masusi ang mga CCTV footage sa barangay aron masuta gayud kun ang 24 anyos nga pag-umangkon ba sa biktima ang nagdani ini kay bag-uhay pa lang kini nakatun sa pag-drive. Biyernes pa sa hapon, gikatahong di makontak ang biktima ug nabantayan ang 24 anyos nga pag-umangkon sa biktima nga daw nagdali. Nakabantay man sila nga murag katong person of interest nga nagdali ba, nag-anda sa sakyanan, which is dili kuno to usual siya mag-drive sa sakyanan kay wa mo to lisensya niya dito sa Cebu. Alas 3:50 sa hapon niadtong Biyernes, nakita sa CCTV footage sa barangay nga miagi sa Timpulok 2 sa Purok Beauty in the Sky ang auto sa biktima nga gimaneho sa usa ka lalaki. Nakuha usab kini nga miagi sa iskina Timpulok paingon sa main road sa Barangay Babag hangtod na sa iskina Kalawisan. Sa CCTV footage sa Nerve Center, nasuta nga milahos ang auto paingon sa airport. Hinaog dito sa airport, ibili ng parking ang sakyanan sa parking area. Then may sa mga manifesto sa pinakuha na to is nisakay gyud siya padung Manila. Aeroplano gyud siya. Nakita yun ang yung manifesto. Nisakay siya alas 10 pasado sa gabi going to Manila. Then meaning is sign of guilt gina yung light is sign of guilt. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga wala may aktwal nga nakasaksi sa krimen, apan ubay-ubay ang mga circumstantial evidence nga ilang nahipos nga makatumbok sa 24 anyos nga pag-umangkon sa biktima nga posibleng responsable sa krimen. Based sa affidavit nga i-execute aning ato ang witness kaniyang half-sister nga nakadungog siya lagubo sa taas prior siya na istorya niya igsuon nga padung lakaw. Possible i-file ang kaso at large, gathered lang tanan ang ebidensya katong nakuha sa soko o katong witness yang sister o statement sa anak para ma-file ang kaso. Asphyxia by strangulation ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon sa biktima. Wala na muluwat og pamahayag at ubangan sa mga sakop sa media ang pamilya sa biktima. Apan sa nahaunang interview sa DYSS sa usa sa mga igsuon sa biktima, gikonpermar niini nga may samad sa ulo ang biktima ug nabali ang kamot niini nga posibleng resulta sa iyang suway nga pagsukol. Busa ingon na lang ni ana ang pagbangutan karon sa pamilya. Makahilak mo, mohilak mo ginotataning hitabo pero ako di ko makahilak tungod sa kasakit sa akong pagtanaw sa akong mangon nga ingon ani niya lagi si kani siya. Nagkuyog-kuyog na mi ani kung asa na siya mulakaw, magpauban ako. Ya, napa may mga plano nga lakaw pero mo na nahitabo ba. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.